Grabe kadagko sa bukado. Yeah! Ah! Grabe kadagko sa bukado mga kapobre. Dire! My God! Kalami! Karing sa kudalit na lang. Wala sa daw daya. At na makanya ko ang sibuk. Dagko kayo mga kapobre. Papakita lang ba? Satu. Grabe sa kita. Uy, dagko kayo. Oh. Grabe. Uy, dagko jud kaayo siya mga kapobre ay. Oh. Kalami. Grabe, na dako kayo. Oh, dako. Lami na hinog na kaayo. Narao. Ani lang sugar. Hindi kalamot. Baga kay siya unod mga kapobre. Dalo-dalo dyan eh.